Kabit, daghan gapatrental man gud og bilat. Na ang resulta, nasakpan og asawa, daghan gibiyaan na dako na untag balay. Kana paningkamot gid, Elmer. Sus, Ginoo, tagpila ra man pud ang kilo ron og bagol? Tagdos? Jesus, kung manasay 10 ka kilo, so naay 20. Jesus, igor ang panuba kay tag 10 ng bol. Jesus, Ginoo, pakaluoy. Isa no, hapit naman mapuno og bokong na iyang sako. Asa man na niya ibaligya? Ang wala man ko kabalo hanay tindahan na malit og bokong. Wala sa ko kabalo og naabay na malit hani og tindahan nga kuag bokong. Asa po dapit tindahan na? Sa Canilo? Ah, sa Canilo. Pero, kano sa man si Ginilo? Ah! Magusa man ka, Austin. Makulbaan, makulbaan, dili kay magpakurat. Naningabot mo kahanag kalitnan. Sulpot, ikaw yung ani ra kahanig ng libak. Nga ikaw ka sa makahani, nang itagbayot, aron makapaburag buhok. Humana akong pamayot, ug usa pod ug mamayot manggaling ko, di ko mopatol nimo. Hoy, di po kumupatol nimo kung ikaw po lamang. Shit, dili ko kay taas kong standard. Ew. Matay kang bayuta ka, di ko mopatol nimo. Tabian ra ba kay panabi pa lamang ko nimo. Hoy, aron masayod ka, humanakal og panabi, naguba na pa mo reputasyon, wa na kay angay panalipdan. Ew. Di salamat sa mo pagpanabi kay sikat ko. Di ba pa picture ko nimo mayutay? Sa labong di ko magpa-picture nimo, na ako standard. Eh, katuod naging magpa-picture ko niya tinuod. Hoy, bagag nawong. Ikaw bagag tambok. Los, los, kamay tumoy. At least naa ikaw way tumoy. At least ko nabuong. Ikaw? Oh, unsa man ko? Oh, wa na kay kasturya. Aw, di mo uli. Problema? Tambok kay Blaron, may rag ka-stroke. Hindi mag-diet ko? Bleh, na kay problema? Si Mayong. Wala si Mayong uga po, di kay ani niya. Kung sa mo siya diha? Lingi na ko ding. Lantaw sa kong nang baling eh. Hala, unsa man niya ng kanding? Diyos ko, Mayong, kagwapo kay ni Mayong. Oo. Uy. Wala pa ko kabalo na pitlaber man ni siya. No, kidat ko. Naunsa? Uy, lingi na ko ba? Kidat ko. Uy, ay naman ka. Uy. Ano man? Wa pa ka naibog na ko? Hala ko, Ginoo ko. Ay kung ignag naibog siya anang kanding. Uy. Hala, Ginoo ko, si Mayong. Oh. Lantaw lagi na ako. Hala ko, Ginoo ko, Mayong. Ay naman, wa pa ka naibog na ko? Ay kung ignag na mupato na siya kanding. Uy. Lantaw na ko. Ay naman. Hala, Ginoo ko. Hala ko, Ginoo, si Mayong. Giusap ni mo na kanding. Manyakis kayo. Ay, si Mayong gikuha na kanding. Agi, Ginoo ko. Panabigi ka na ako.